ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsigya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa lain-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo. Yung gabi kaninyong tanan. Anihan usab ang inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brihido Inaw, or Dinisa. Makig-uban na usab kaninyo ni ato ang tulomanon, giya sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Matag Domingo, alas 7 hangtod sa alas 7:30 sa gabi. Dini nato makuha ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan nga ato ang gipangita kay kasagaran gud nato nga mga Katoliko. Katong wala pa bag-o pa nakasuod sa atong programa, nakapaminaw sa ato ang programa nga wa kahibaw unsa gyud ang mga pagtulunan sa simbahan. Mao nang tungod sa kahuyang sa pagtuo, sa kahuyang sa ginunta nga kaalam, mo na nga dali ra kaayo nga mubalhin og laing tinuhuan, dali kayong makabig sa laing tinuhuan tungod lagi kay kakuwang sa kaalam. Mao na nga ang tag-iya sa tingog sa Sugbo, ang ato ang buutan nga igsuon, Chief Bobby Casilla, nangita jud paagi nga makasangyaw ta sa pulong sa Dios. Kay aron ang katong atong mga kaigsuonan nga naa karon sa laing lugar, labi na gyud katong mga kaigsuonan nato nga layo na kayo nga dili na maabot, dili na kasimba tungod kay sama nga gitawag nato nga wala na ganang mo simba ba. Mo na nga ato ang gipa abot diha ninyo nga magakaton kamo sa pulong sa Dios atong pagtulunan sa simbahan nga Katoliko. Labi na gyud sa itong mga kigsuonan karon nga dili Katoliko nga naminaw usab nato, mas maayog maminaw sila aron makakuha sila og makapopo sila og mga pagtulunan. Bueno sa dili pa tuaw na kini nga buksan sa hamubo nga pagampo. Nya to ning gihangyo atong mga kigsuonan nga mga masakiton nga naminaw nato karon na ay gipamati sa tagsa ilahang lawas. So gihangyo ta mo nga sa pag-abot nga sa ato nga pag-ampo kinahanglan nga pagpiyong sa inyong mga mata aron nga motuhop gyud sa inyo nga gitawag nato inyong balatian nga dali madungog nato sa Dios og diha-diha ni ana maalim or maayo ang inyong mga tagsa-tagsa nga gipamati sa inyong nga lawas. Unya ako sa gihangyo di ay katong mga kaigsuonan nato nga kitagaag mga milagro nga nang-ayo mo sa inyong nga sakit, so pwede ka mo mag-message sa to ang Sibianan, tingog sa Sugbo or either sa ako ang account, Brihido Inaw or Dinisa sa akong Facebook account. So pwede po mo mag-message na ako sa agig inuntang nakibaw nga nangaayo mo sa ato ang gitawag tog pag-ampo. Buhi na to aning sugdanan sa ato nga pag-ampo. Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ulang ngitnong amahan, nangayupo kami kanimo nga ining gabiuna kami nagkahiusa diha sa imuhang ngalan. Nagkahiusa ug nakatigom kami diha sa imuhang mga pulong. Ikaw ang gaingon kinsa tong duha o tulo nga makatigom sa kungan ana ako taliwa diha kanila. Mao nang among gilauman amahan ganiya ikaw nagpatiliwa diri kanamo karon. Salamat kayo sa mga grasya nga ipadangat nimo kanamo karong adlaw ug sa labay pang mga adlaw aging mga unom ka adlaw kay kapito marong ka adlaw kay adlaw marong Domingo. So salamat kaayo sa mga naging mga adlaw, naabot karong adlaw, ngayon abot ta pud ang gabi nga aniya. Itagaan mo kami milagro nga makahanggab lang gihapon sa labas nga hangin. Makadaig ug bakimaya diha kanimo. Makasudong sa mga tanom, skulor sa mga tanom sa ilang mga dahon, maka dayag mi sa imong himaya sa imong kaayo nga gihimo mo mga tanom aron usab makahatag ka namo og panginabuhian. Ingon sab salamat sab kaayo nga nakapadayon kami. Nga nakatungtong ining yuta nga imuhang gituyo pagbuhat. Nga sarang among maugmad aron amo ang matamnan sa mga tanom aron kami usab magpakabuhi. Salamat kini tanan nga grasya nga milagro nimo kanamo O Lord Jesus Christ. Thank you kayo. Salamat kay sa tanan nga mga grasya, mga milagro matag segundo kaning paghanggab nimo sa labas nga hangin, dako kining milagro diri kanamo. Salamat kay ining tanan ug sa kaayong imong gihatag diri kanamo. Amoy pangiyupo kanimo amahan ang amo mga kaigsuonan karon nga nisalaag silang dan nga kanon way laing tumong og tinguha kundi ang pagyatak sa uban aron lang matuman ilang tumong og katuyuan. Labi na gyud sa among mga kaigsuonan nga
punay lang tumong og dili pag among-among sa isig kaingon. Pagubog-hubog ug uban pa nga mga bisyo. Ulangit nung inahan Birhen Maria. Among ipanghiupo kanimo, imong ipakunsad ang imuhang libuan ka mga anghel nga gipanguluhan ni Senyor San Miguel. Nga maoy bubantay kanila nga dili na sila may tumpawak sa kalautan o kadautan o dili na sila matintal sa pagbuhat og mga masinalaypon nga buhat. Ug amo sang ihalad kanimo nga amo mga kaigsuonan usab nga dugay na kaayong nangamatay nga hantod karon naapas purgatorio nga wala pa jud makasaka in taon diha sa langit kay tungod lagi kay ang mga tagtungod wala po din taon na nagampo diha nila. O Diyos Hari sa hari, Panginoon sa lahat ng mga Panginoon, among ipanghiupo kanimo. Nga pasayloan taon sila sa ilang mga sala. Dad sila diha sa imo nga kiliran, uban sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug amo sang ipanghiupo kanimo o Dios. Panginoon sa lahat ng mga Panginoon. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob ug Diyos ni Moises. Ikaw ang hari sa tanang hari. Amo ipanghiupo kanimo karon higayon na. Nga among mga kaigsuonan karon nga naminaw o namati sa among tulumanon nga dunay tay gipamati sa ilang tagsa-tagsa kalawas. Dunay balatian nga gihambin nga dugay na nga wala na ayo. Dugay na nasigiin taon og palit og tambal para lang taong maayo ang ilang tagsa-tagsa kabalatian. Kay gusto palaging magpakabuhi dinhi ni babaw ning kalibutan. Gusto pang muuban sa ilahang mga anak. Gusto pang makita nilang ilang mga anak, ilang mga apo, ilang mga igsuon, ginikanan ug uban pa nga mahal sila sa kinabuhi. Manang gusto pa silang magpakabuhi, gusto pang muhanggab sa labas nga hangin. O Dios, among ipanghiupo kanimo. Akong ihalad diya kanimo ang tanan. Why imposible diya kanimo. Muingon man ang doktor nga dili maayo. Muingon man ang doktor nga wala na kaayuhan nimong sakit. Igsuon nga naminaw karon nga naa kay pamati sa kaluwasan. Na ang Dios nga naminaw nimo. Andam mo ayo sa imuha nga balatian. O Dios gilauman namo. Nga karon higayon na. Naayo na kami. Naayo na ang mga sakit nga among gipamati. Kining tanan amahan among gihangad o gipangayupo kanimo. Kinsa ikaw bugtong og buhi og naghari dinhi ibabaw sa kalibutan. Kang Santa Maria inahan. Bus panabang ni Senyor San Jose. Sa tanang mga santos sa langit, sa tanang mga anghel sa langit, kang Hesukristo imuha nga anak ka bugtong. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsoon, salamat kayo. Salamat kayo nga niya nakahuman sa pagampo so katong igsoon na to nga nakadawat sa mga milagro karon higayon na so sala daygon ta ang Dios kay sa gikaingon ko na matag higayon matag segundo na milagro nga gihatag ang Ginoo nato. Wala lang nato nabantay, wala man nato una-una nga kaning paghanggab nato og labas nga hangin sa usa ka segundo or duha ka segundo lang mawagtang ning hangin nga atong gihanggab. Wala na ta ining kalibutan. Manausa na kada kong milagro nato mga igsoon. Niya nga to ang paghisgot-hisgotan karon about aning gitawag og kanang mga ibang lihikanhon nga kinabuhi. Unsa man ning ibang hilikanhon nga kinabuhi? Kana bang nagkinabuhi ba sa ebanghelyo? Ni kinabuhi ba sa sugo ni Kristo? Ni kinabuhi sa sugo sa Dios? Mo ni gitawag ibalikanhong kinabuhi. Katong nagkinabuhi ta ba nga pagkabuutan, nagkabuhi ta nga pagkamatarong. Kasato pa ni sunod ta sa kanang gitawag tog mga buhat sa ato ang Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan kung unsay ang giwali, unsay ang gipasabot ato ang gisunod. Nyon sa man ang buot ipasabot anang gitawag og ibang likanho nga kinabuhi. Ang buot ipasabot anang gitawag og mga gitawag og ibalikanho nga kinabuhi mo ang kinabuhi o pamatasan nga Kristohanon nga nahitukma sa kabubuton sa Ginoo or nahitukma sa kabubuton sa Dios. Kana bang nihanay ba? Dili ka wa ka nagahimo og imuha nga kaugalingon nga buhat. Wala ka naghimo og imuha kaugalingon nga gitawag na tog dalan, kaugalingon nga dalan.
Kay isod kina maghimo taga og lingong nga dalan kay sigurado na dili ta makasaka ngadto sa gingharian sa langit. Ngano man? Nagsulti na ana sa San Juan 14:6 nga igusum via et veritas et vita nimo benet ad patrim nisi pirmi. Nga ako ang dalan, kamutuoran ug ang kinabuhi nga walay makausama kaadto samahan kun dili pinaagi kanako. Ang kinsa man ang dalana, simpre way lain si Kristo. Muna nga muagi ta sa ato ang Ginoong Hesukristo, isandig na to niya. Siguro nakawa mo kakabantay. Wa mo kabantay nga kanang bitaw pag-ampo na tog amhan namo. Sa pag-ingon nato, amhan namo nakasalangit pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Kanang pag-ingon matuman imong pagbuot ato pa wala tay ato nining kalibutan na igsuon. Wala tay ato ning kalibutan na. Bisag moingon pa ta nga gamhanan kay ta. Bisag moingon pa ta nga kwartahan kay ta. Puno na kong pitaka, puno ng tanan. Ana igsuon. Pwede na nimo makuha og milyonaryo ka, klaro kay na. Makuha na nimo, pwede na matag-usa kay tanan gitagaan magrasa sa Ginoo. So, milyonaryo ka dinhi sa kalibutan, sa kinabuhi nga iyon ta nga dining kalibutan na. Pero ang pangutana, ang atong kalag, sigurado ka nga milyonaryo? Munang unahon na to pag milyonaryo ang ato ang kalag, kay ang tanan nga butang idagadugang man ngadto sa Dios. Idugang niya. Nanas kanta simbahan gikanta na Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia. Di ba? Nakabantay man na katong mga atong kaigsuonan nga maadtog mo simba jud. So naa madungog na nato. Naa sa Biblia mga igsuon nga unahon na to pagpangita ang gingharian sa Dios. Kaysa diha nga atoan na nang makabot, ato na nang maabot ang tanang butang atong gikinahanglan aning kalibutan na igahatag, igadugang na diha niya. Nakibaw siya unsa atong gikinahanglan. Butang tag wala tay bugas, nakibaw na siya. Mao na nga ato ang puy-an ang ibanlikanhon nga kinabuhi. Puy-an nato ang Ebanghelyo, ang gisugo sa ato ang Ginoo nga Hesukristo. Gani mismo si San Pablo ba? Nga ingon si San Pablo, gilansang ako sa krus uban ni Kristo ug dili nako ang nabuhi. Kung dili si Kristo ang nabuhi, sulod diri kanako. Mabasa nato na sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Nya sila nga ang iya ni Kristo gilansang nila sa krus ang unod o daotang hilig. Kana bitong gitawag tog lawas nung awhag ba? Kanang kalibutanon nga kalipay. Mao man kanang gikawag tog most common ba? Ang tanan nga mo nag-antos ang dinhi ning kalibutan sa samtang buhi pa. Uban ang mga tinguha nga gitawag tog lawas nun. Ug sa mga kailibgon ini mabasa na sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 24. Muna nga mismo si San Pablo niangkon siya nga nagtinguha pod siya kay inunta nga samtang buhi pa taning kalibutan na kanang gitawag tog mubati kita kanang gitawag tog lawas nun nga awhag. Wa joy ingon ta nga mupasaylo ana. Gani si Saint Francis de Assisi. Kato si Saint Francis de Assisi grabe to kahawd kay kog panahon nga mubati na siya og kanang gitawag tog lawas nung awhag ang iyang buhaton, iyang ligiran ang tunok. Muligid siya anang tunok. Kanang gitawag tog mga tunok-tunok ang ligiran niya mahibong lang ka nga wa man siya nasamad. Ana, mga igsoon. Mo na si San Pablo ni abot sab na niya siyang kinabuhi. Pero unsa giingon niya? Ingon siya nga. Kung natuan ang pasudlon si Kristo sa ato ang kinabuhi, gipasud na nato si Kristo sa ato paugnaan si Kristo, gilansang na nato ang madaotan nga mga binuhatan uban ngadto kaniya. Sa ato pa dili lang ta makahimo pagpakasala. Sa tubang gikinahanglan day nato ani mga igsoon, kay katang tanan wa man jud ingon ta nga minguntang mo dinay. Di man ta makadinay ana. Kay labi nindot kayo kag gikaon. Lami kay kag sudan, lami kay kag paniudto pamahaw, paniudto panihapon, sakto kay kagkaon. Tapos makita kadag nga maanyag nga babae. Siyempre, nubati jud kag inunta nga dili maayo nga itawag gato nga kahawang ba sa imo nga lawas. Manangog na ay tubig dala kaligo, maligo ta kay armo wagtang na. Tapos ang gibuhat ana ang maayo na nga buhaton jud. Tambag pa ni Monsignor Fred Kirkenbeck, anhing Monsignor Fred, wala naman gitaon, wala naman siya.
So di ko kalimot ato nga moadto to siya sa DYRF sa una nya kaning inyong ubos kay igsoon Brad Brihido Inaw or Denisa. So dali-dali day kumpisal ngadto. So why lain yang ikasulti na pag mututok gali kag usa ka lalaki or babae nya naa ka sa itawag tog kondisyon kay nga lawas. Mututok ka bisag 2 hangtod sa 5 minutos lang. Makamugna na og dili maayo ang imo nga hunahuna. Mo nang kato si Senior Fred, grabe ka kuan to makita nimo to siya maglakaw, magduko lang to siya permi. Umutan-aw man to nimo diha bisag usa lang ka segundo mo duko na to sa dili siya mututok nimo. Ana si Senior Fred, katong wala na may taon siya karon, si italiwan man si murag ni aging buwan mo to ni italiwan si Senior Fred. So nahandom na ko na iyang mga samtang buhi pa sa ning kalibutan, handom na ko na iyang advice nga kinahanglan jud nga dili ka mututok kay sa panahon og kondisyon ka imong lawas, kondisyon kaayo, sumatugkan jud ka og tinatawag na tong tawag tog lawas nun nga kailibgon, labi na og wala kay bana, wala kay asawa nya, wala jud kay inong tanga nikalit lag kuan diha simpre kaning dautan nga espiritu nagsunod-sunod man, so mao na magsigig bagot hala mao na buhata mo na nga kita ingon San Pablo po ni ingon sa buhata ang maayo aron mabuntog nimo ang dautan. So buhato na to ang maayo. So dita padaog ana mo na nga gisulti diri nga atong iuban sa pagpakamatay ni Kristo ang ato ang mga gitawag lawas no nga kailibgon aron mapuy-an nato ang mga ebanghelyo ang gitudlo sa ato ang Ginoong Hesukristo. Karon ang kaduha unsaon man atos pag-ila sa tao nga nagpuyo diha sa ebanghelyo nga kinabuhi kanang ebanghelikanong nga kinabuhi ba. Unsaon to pag-ila sa tao nga nagsunod sa pagkabuutan, nagsunod sa katong gisugwas tong Ginoong Hesukristo, nagsunod sa ebanghelyo. Mao na isa kanang ebangelikanong nga kinabuhi. Kung sugo sa tuwang Ginoo, mitalikod na sa karaan nga lawas nun nga kinabuhi. Mo na pag-ilan to. Nya ang Ginoo nakaila sa mga iya ang tanan nga nang hingalan sa ngalan sa Ginoo, nagbiya na sa pagkadili matarong. Mabasa na to na sa 2 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 19. Muna nga, bantayan na nato, magbantay ta permi, nagali panahon nga, kita normal man dyan na makali, dili ta ka ng inta nga, maka bantay kag hindi mo tumayo ug dili wa ka mo bati og lawas nung awhag niya kay nakita man yun ana so makasaway pug ka hahog makalibak pa ka unsa pa dinha so daghang mahitabo ba daghang nga mahimo nga dili maayo sa atong hunahuna once og naatay tutukan muna mahimo praktiso nato nam kunas pag-practice matod pa practice makes perfect sa to pa praktiso nato nga kita gay tagwangin ana likay ta na. So, lingiw dayon, lingiw ato ang apikas nga naong or mata parang dili ta makakita dito kay makakita ta wa man gadi ka mo kuan makasulti kag dili maayo so nakasala na pug ka. So, ana ka lisod nga dalan nga gipasunod sa atuang Ginoong Hesukristo nato. Lisod gyud kay dalan na mo nag-ingon ba nga matud pag atong kaigsuonan nga katong nangamatay nya ni balik na may nang nga balik kay nahitabo nga nang balik sa lisod kuno kayong dalan. So kung sa man ang dalan mao ni ang dalan nga ipasunod ni Kristo sa atoas atong Ginoong Hesukristo din nato. Nga kinahanglan nga magbaton tanang dalana kamautang nga mo adjust ato ang kaugalingon. Kamautang mo balansi sa ato ang kagalingon. Apan ingon rin nga apan kamo wala na diha sa unod kun dili sa espiritu. Kun San Pablo kun matuod nga ang espiritu sa Dios maoy nagpuyo diha kaninyo. Ug kung si Kristo anaa kaninyo, matod pa ni San Pablo, ang lawas patay na tungod sa sala, apan ang espiritu maoy kinabuhi tungod sa pagkamatarong. Kaya kung nagkinabuhi kamo, ug uyon sa unod, mga matay gayud kamo. Apan kung sa espiritu, gipamatay ninyo ang mga buhat sa lawas, mga buhi gayud kamo. Nabasa na ito ka na sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 9, hangtod sa 10, o sa Roma, Kapitulo 8, nga sa 13, versikulo 13. Muna mga igsoon, unsa may pasabot ani mga matay kamo? Mingon nga, saba diya, Brad Bear. Unsa man ay mong ipasabot, gisulti na San Pablo diya nga mga matay na hinuon katong dili mo sunod. Niya mabuhi katong duway kamatayon tong nagsunod. Ang buot ipasabot na igsoon. Kaniya to ang lawas, kay gikan man gitawag to physical body man
tawag signaan siya kamatayon kay lawas man eh. Gipuy-an sa espiritu. Unsa may dili mamatay nato? Ang dili mamatay nato mao ang Espiritu Santo. San Juan 4:24. Muna nga tungod kay dili man mamatay ang espiritu, muna nga wala si kamatayon. Dili siya pwede nga tawag ato masugbang adto sa kalayo nga walay katapusan. Nga naman, tungod kay nagsunod man sa kinabuhi, nagsunod man sa kabubuton sa Dios nga iyang ipasunod diri nato. Muna nga ang may tabo ani God ug ato ang paundayunan nga magsige lang tagbuhat pagpakasala. Sige buhat pagpakasala o mao na gitawag gisgutan diri katong gipasabot aning gibasa nato karon bag-o pa niingon diri nga mga matay gayud kamo. Pagpasabot ng mga matay dili ang mga matay nga gitawag nato kaning lawas nun kun dili ang atong espirituhanon. So diha nya unsa may mitabo ng mga matay ang espirituhanon. Muduyog pud ang gitawag nato ato ang lawas. So ug magkasakit ug magkaniwang ato ang espiritu. So siyempre kung nabantayan nato na igsuon basta himsog ang lawas nya nagkaniwang espiritu paingon dyan sa high blood. Ug paingon sa high blood kay nanambok ug maayo pero ang espiritu niwang ang resulta unsa man wala na diri sa kalibutan. Tugka nagdaghang mga sakit-sakit. Muna nga dili lang kaingon klaro lang kinato ato aning gi-specify nga ang sabot ani niya nga mga matay gayud kamo ang espiritu nato. So kanlang nga og magpatambok man ta magpadako ta sa lawas o patambokon sa nato atong espiritu dili kay ingon nga ato ang patambokon ato ang lawas yang espiritu wala di sige nato naatay sige tagkaong lagmi ang pagkaon nami kay humba atong gikaon din tapos ang uban nito wala nato gabuad-buad lang ang uban taon ga ginamos lang tapos ikaw dami kagikaon lami kag tinuwang isda tinuwang bangos basta ninduta unya wa ka kabantay nga naay nidool nimo nga usa ka makalilimos nga baho kayo tapos wa lang kakahatag bisag gamay wa ka paambit bisag gamay lang nga itawag to usa ka hiwa nga isda diha ni ikaw na nambok kag maayo wala diha kinahanglan nga musir ta sa tong blessings ug naa ganitay mga inana makit-a nato ato ang ipakita ang pagkinabuhi nga ibalikanhon nga kinabuhi. So usa nang ibalikanhon kinabuhi nagsubay sa Ebanghelyo, nagsubay sa mga pulong ni Kristo ang gipasunod diri nato. Unsa man ang pagkabuotan, ang pagkakinabuhi nga buotan, pagkinabuhi nga Dios nun. Nya unsa man ang timailan nga buhat sa espiritu ni Kristo dinhi kanato. Muna kay dagham go mga ilan unsa may timailan nga ni buhat na o himo na ang espiritu ni Kristo diri sa tuwa. Ang mga bunga sa espiritu mao kini nga gitawag nato og gugma, ang kalipay, ang pakigdait, ang pagka-mapailubon, ang pagka-mahinuklugon kaayo sa mga kanang gitawag tog kamatinumanon, kaaghop, o sa pagpugong sa kaugalingon, batok sa mga butang walay kasuguan. Mabasa nato kana maigsoon sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod sa 23. Sa tuba og mapuy-an na natong gitawag nato pagka mapaubsano na ana nato ni kanang di na ta ka maumsuko naatay gitawag nato nagsingka-singka nato gibugal-bugalan ta unsa pa dinha. So pil na tom glagot na kay ta so ato ang punggan. So kamaon na ka mopugong. So naa na kay mopugong na di ang espiritu di animo. Nganong kamaon na ka mopugong? Ikatong tawo nga nasuko nimo basig high blood tuwa ka kay bao kung imong tubagon ug atakihon to kinsa hinungdan di ba ikaw? So naa na nato gitawag og gugma. So kung naa nang gugma, so katong tawo nga sigalagot nimo, sigasuko nimo wa ka motubag. Siya na lang poy maluoy. Mingon siya, wa man to ni tubag, wa man jud to ni ning tubag-tubag sa kuwa tapos pagkaugma wa po ni tukol tubag mo sana ko maayo masan mao pa ni nagsampit ning smile pag una. So diha igsuon na puy nato ang espiritu ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Kana bitong kamao natang mapugong sa atong kaugalingon. Bisag lagot ng gugay ta. Na dili mo ganato kalikayan kay tawo man ta. Na gani mga panahon nga pili mo nga lagot ni kay ka magtuon ta og pugong sa kaugalingon. Likayan nato ang kanang makabalos tagpulong nga dili maayo nga to sa atong isig ka tawo. Kay kung mahimo na nato makibaw ta diya nakabantay. Uy, tama tong gisulti ni Brad Bear, naminaw ko sa tingog sa Sugbo. Sa to pagkatong gisulti niya nga naa di si Kristo, naa di ng Espiritu Santo di sa kuha nagpuyo na nako kay nakapugong mo ko sa kong kaugalingon. Una nga
kinahanglan nato ana nga kamao na to mapugong aron mapuy-an nato ang gugma, kalipay, pakigdait, pagka mapailobon. Nya kana siyang kunaan nato ng kinatawag pagpaubos, naa na rin nato kamao ta mapugong, naate pagpaubos, pagpailob. Kana rin mga butang igsoon timani. Iswat yun isilsil gyud sa inyong alimpatakan, maor ni buhat nga dili ug dili masking kanus apa, dili mabuhat sa demonyo. Dili mabuhat ni Satanas. Dili mabuhat ni Lucifer. Muna dili niya mabuhat. Tungod kay ngano man, unsa na may mabuhat ni Satanas, unsa na may mabuhat ni Lucifer, unsa na may mabuhat sa demonyo, way lain igsoon. Kana radyon nga pagpataas sa iha nga kaugalingon. Ang dili pagdawat sa iha nga sayop. Ang dili pagdawat sa iya nga kitawang gitawag tug kasaypanan, kay iya giipatinaw, iya giipakita nga sakto siya, iya jud ipakita nga kamao siya, naa siya sa katarungan. Mo na diha maigsuon, ikaw nga nakaibaw, ikaw nga naminaw karon, puy-an nato ang pagkamapabusanon, puy-an nato ang pagkamapailobon, pagkamigugmaon. Kung mahimo na nato mga igsuon, diha timani akong giingon nimo nga naa na ang espiritu ni Kristo sa imuha nga kaugalingon. Yung sa man klaro ang timailan nga kaning gitawag tug buhat sa unod. Kay naama po'y, ningon nga unsang po'y timilan sa buhat sa unod, Brad. Amo ni karon. Ato ang namanamon. Karon mahayag nga nagbuhat sa unod nga mao ang pakigilawas. Unod gani, hisgot nga kag unod, dili na hisgot nga to unod sa baka, unod sa kanding. Ang tao matong isgutan ani. Munang pakigilawas na kitaw tog lawas nung kalipay ba. Kaning kahugawan, kauwag, pagsimba sa mga kanang gitawag tog mga Dios-Dios. Unsa mga Dios-Dios? Diyos ba na kanang anak to simbahan? Dili na mao. Kanang Diyos ba kanang nagsimba ta nang gitawag ato himuon na to ng santo ng mga bato din nakita na to himuon to ng santo. Dili na mao. Wa man magtudlo ang simbahan na kani mga gitawag na to kanang paglumay. Kani lumayon na to ng babae o lalaki nga gusto na tong lumayon kay wa man ta ka kuan, wa man ta ka gusto di atong lumayon kay para musugot na to. Di na mao. Ato nga ikibuhaton ang pagbuhat nga kanang ikalipay sa atong Ginoo, kaning pagdumot. Magdumot sa ta. Di na maayo dili gyapon na mao gitawag og kanang buhat nga sa unod nun kaning magdumot ka, kanang makig-away, kay naglagot na kaayo ka, awayo nimo. Kaning pagpangabubho, kaligutgut, pahinbahin, pagbulag sa mga tuod nga gitawag tog pagtuo, kanang buwag ka sa simbahan, mo adto kag lain kaning kasina, hubog-hubog, pagbugno, kaulit og kadaho. Muna gay pasidan-an ko kamo ingon nato ingon San Pablo nga sila nga nagabuhat niini dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios. Galacia 5:19-21. So, gipasidaan na sa atong Ginoong Jesucristo o gisulti ni San Pablo nga ingon sa atong Ginoong Jesucristo, gipasidaan ko kamo nga kanang mga tawo nga nagbuhat ingon ani dili jud makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa man ning gingharian sa Dios? Simpre mao tong kinabuhi nga walay katapusan. Asa man naa sa langit. Why makasaka ngadto nga gitawag atog na mahiligon tag kanang kauwagan, kanang gitawag tog magdumota sa atong isig kaingon. Kanang kaulit og kadaw, kahubog-hubog unsa pa din ha atong mga buhat mao na gitawag buhat nga unod-non. Kay kana sa mga buhatan ngano gitawag ba nag-unod-non? Ngano man na? Nganong gisgutan man na sa Galacia Kapitulo 5, verse 19 hangtod 21. Gisgutan na diha igsuon nga udod nun tungod kay kanang dili na mahimo sa Espiritu Santo. Dili na mahimo sa Espiritu kanang gitawag nga tog pakigilawas. Wala mang Espiritu ana. Kaning kahugawan, kaning kauwag, wala mang Espiritu nagbuhat ana. Kaning mga pagdumot, wala man. Kaning pangabubo, wala man. Unsar mang Espiritu nga naa ana? Ang espiritu sa demonyo. Mao na diha migsuon. Ngano man kahimo man ang tao, tungod kay gipasakay niya, iyang gisunod ang sugo sa espiritu sa demonyo nga naa nagsunod-sunod diha niya. So matawag gyapon espiritu pero espiritu sa demonyo. Pero mao na nga gipalihok ang unod nun or kalibutanon nga kalipay nga mao'y gipatuman pero wala nagsunod sa kababuton sa Dios. Mao na mga igsuon. Muna nga ato adyo ring sabdon atong analisahon ba unsa ni ato ang gibuhat dinhi sa kalibutan kanay mga panahon nga nagbot-buhat tag ato naghimo-himo tag ato tapos wala ta kahibaw nga katong atong gibuhat di ay dili to subay o wala to nagsubay sa kabubuton sa Dios. Munang kinahanglan nga ang matag na tugbuhaton atong isubay sa kabubuton sa
Dios mga igsoon. Kay kani atong dalan, dili mo ang dalan sa Dios. Kini atong gianan, dili mo ang gianan sa Dios. Kini atong plano, dili mo ang plano sa Dios. Muna og timan-an to gisulti ko na ganina ang pangadji sa manamo dihal ang daan sa Our Father nga matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mingon sa langit. Kanindot ana sa ato ba? Matuman ang pabuot sa atong Ginoong Dios. Dinhi sa yuta maingon man sa langit sa ato pa walay lain nga ato ang sundon kung dili ang iyang mga buhat. Muna og naa man tay planos kinabuhi, ug naa man tay gusto nga buhaton ato nang ipangaliya sa labaw mga kagagahom. Before matulog, atong mga tag usa ka manamo magamaya ka Maria Santa Maria ug usa ka mito ako pangayoon natong pangiliya Ginoo lamdagi in taon ako nga kini ako ang buhaton karon kini kong buhaton ug mapon kini kong plano nga mauna unsa kong buhaton lamdagi in taon ako ug parani nako matuman ni og dili ni para nako dunay mga paagi nga dili ni siya matuman. Diha mga igsoon kanang kinising-kasing mga pag-ampo, kinising-kasing nga paghalad dato sa tong Ginoong Dios kay basta kinising-kasing dunggon man jud na niya. Bueno mga igsoon na apo sa gid atong oras na abot na tas tong takna ala medya oras naman ta. So kani atong tulumanon medya oras man la city nga to sa ala city media. Nindot pad sa kaayo nga inunta nga ipasabot diya ninyo og maayo pero naabot naman siya pero I'm sure nga doon na jud may nakuha nga pagtulunan karon nga Domingo ha. Sige kaingon ko na dako kay nawang kalipay nga bisag naay usa or duha or tulo nga naminaw sa kong programa karon nagmaya ang langit kay mismo San Francisco de Assisi dili na ko ikalimtan nagwali siya way tao nga naminaw niya tanaw nimo pero ang naminaw niya mga hangin ra yuta dahon may naminaw niya mo na nga dako kay na kong garbo sa Dios, dako kay kong pasalamat sa Dios. Nga kitagaan tag higayon karon ni Chip Bobby Kasila ang tag-iya tag dumala gidasig taniya nga makawali o makasangyaw sa puno sa Dios. Manaa may usa or duha o tulo nga naminaw sa atong programa karon. Nga nagsunod sa ato ang gitawag giwali, nagkinabuhi. Dako kay nagkalipay nagmaya ang langit na igsoon. So ako na lang i-greet guys, napopos na jud. Lami pa kayo niya, atuan lang i-greet atong kigsuunan nga naminaw nato. So wala na ako masulti mga ngalan diha. Kibaw ko nga lami pag isulti mga ninyo pero sa amo ta ka memorya. So salamat lang ang Ginoo na lay mag-aigo ninyo. Ang Ginoo lay magbalos ninyo ni at usbon ko. Ug naminaw man kakaron. Ato ang puy-an atong nadungog. Dili lang kay sa pinagi sa pulong lang. Atong buhaton o niya ang atong pagbuhat. Ang buhat mo ato ang gitawag tog pasultion. Action speaks louder than words. Mana mga importante mga igsoon. Unya, pasalamatan lang nato sang tanan nga naminaw. Sila si Sister Jenny Dama sa Jeddah og naminaw nato ni. Sila si Sister Ria Bitoon Arandoki nasa naman nasa Pilipinas karon wa nakatawag lang to busy na kani Sister Ria. Unya, tanan-tanan lang diya sa gitawag nato Sugbo Fanatic. So siguro daghan diyan naminaw na to og naaman og wa pod okay ra pod basta kay importante nga nakasangya tas pulo sa Ginoo. So salamat kayo niya sila si sa kauban ako mga Catholic Faith Defender diya sa Cebu chapter kanhi presidente si Brad June Porca. So atong presidente karon sa Catholic Faith Defender Cebu chapter si Brother Adam Amper. Unya ang ako ang mentor nga di na ako kalimtan nga nakakat-on ko sa pulong o pagtulunan o nga o kanang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga makawali o makapaabot ko diha ninyo mo ang way lain ang tungbuotan nga igsoon kanhi mayor sa Talisay City Cebu Mayor or Brad Sok Fernandez. So bisag wa ni naminaw tungo kay busy man so at least gi-greet nato pasalamat mo taniya kay kini atong kaalam o kinaadman nagikan man o nagsukad po diha niya sa iyang gi-share nato sa ako pong gi-share diha ninyo. So salamat kayo niya. Sila si Brother EYD Eprinyap de la Piña. Gamanintre ba tayo great ni siyang sa iyang programa sab sigasan sa debate. So great sab tani. So may kapaminaw ni mo Ed onya sila si Brother Misyo Inaw sa tanan-tanan na lang siguro nga naminaw nato. Ug way lain nga ato adyong pasalamatan nga permanente nagabi-abi nagdasig nato nga makasangyaw ta sa pulong sa Ginoo ang tag-iya ug tagdumala ni ato ang Sibianan. Si Chip Bobby Kasila kauban sa iyang kapikas si Ma'am Archel, sa iyang mga anak ug sa tibuok niyang pamilya. So sunod Domingo na sa puhon na akda na kita sa tong oras. Lapas naman gani. Na lapas tag 4 minutos. So
Kini inyong ubos nga alagad, Brad Bear, Brihido Inaw Ordinisa moingon, daygon taang Diyos! Kini ang tingog sa Sugbo, labing una nga internet radio nga nagsibya sa dakbayan sa Sugbo. Inyong babati, labing tilaw, bisan sa laing-laing suok sa kalibutan. Kini ang tingog sa Sugbo.